ako sang i-entertain kadali ning atong complainant dili mahigala kay ang iyang motor kuyawan no na may mga sakyanan na may mga motor na may mga four wheels nga sakyanan kopyahon ang iyang plate number unya paghuman madakpan dito ang imo sakyanan nga mo kopyahan sa plate number maoy sangit sa LTO. Mo nang hitabo karon itong complainant tong tagapagtagad sa mahigala ni be. Dasto nga si bianan si Madam Calixta Bugna nga taga Mandawi mga kaigalaan. Madam Calixta may buntag nimo. May buntag attorney. Oh, paduol sa mikropono gamay. Be sulti ekonomi kanana unsa man nahitabo ana kay motor. Nami motor attorney karon pa na nahitabo mag 11 years na motor niya. Advance mi og pa renew. Atong April 30 nagpa-renew mi anong suki na mga emission. Di pa-renew sa akong apo dayon pag magbayad ipapuli ipabalik ko na magpaabot na lang sa ilang resibo. After 1 week man mo nasagad magkuha attorney. After 1 week akong gipapit sa akong apo ningon siya nay wala man na process kung unsa ko na process di motong mura ko sige lang kay hapiton ko na ini ganto nako sa Grand Mall ako lang agi ana. Paghapit na ako dito nagadto jud ko sa mong suking emission ko sir magkuha ko sa kanang mong lisensya sir siya gisig-gisig ko kay sa mga papili siya ma'am wa man ni ma-renew inyong kuan rehistro ko ano man siya na may violation ko ha unsay violation nga karon pa man nahitabo nga suki na pila ta ka tuig diri siya ipasito lang na dito sa kuan ma'am sa LTO ma'am kung asa man ng LTO siya bisag asa ma'am kay aron masito sa inyong violation digadto sa kumbana dito sa Park Mall sa akong apo gi-repair sila sa Operation Division sa 7 na sila na impound nga motor niya kanang smash daw niya ingon ra tawagan kay investigaron pa kay wala dang investigating mo to nanguli sila niya after 1 week attorney wala man gyud sila ning tawag mo to nagdako kanang original nga kuan ko ako ning susihon gid dito dadan ako ng original nga ORCR mo to nagpasalamat tong taga information siya ma'am pasalamat jud ka ma'am nagpakita mo diri ma'am kung nanawag man gud akong apo diri ma'am nya may nintubag siya busy kay mi ma'am kunya mo tong akong gitulan siya ana na lang ma'am magbuhat og gamay note pag maton nga inyo hagyon na nya dayon balik ko sa table 1 kanang magpirma ta sa kana tong kuan ladbok asa na pug ka mo tong ko sir asa na pug ko sunod ani sir siya mo tong tagahan ko niya card atas sa akong reklamo Glenn Galario dito na pagkaugma dito ko sa pagkaugma na ko dito kay nagbuhat pa man kong note May 22 dito din ko sa bandako nya mo tong gi-receive nila gikuanan siya ma'am i-receive pa ni namo mama niya after 1 week ma'am gisaka pa ni sa babaw after 1 week balik na po ka dire sa mandako motong pag after 1 week balik na. So ato klarohon sa mo na ang proseso nga gihimo bak kini imong motor unsa man ni motora Mio nga Yamaha Sporty Mio okay unya ang iyang plate number mao na asa ni kini ang kuan kanang gikopya da sir kanang sige okay mo ni siya okay mo na giparehasan nila okay unya pagkahuman pag ingon nga dunay violation unsa man kunay violation sa imong motor alarming mo na alarming ray lang gibutang alarming nya ikaw kibaw gyud ka nga way violation wala man gyud namong wa mag may record na namong motor so pag susi nimo dun na daila ang motor nga na-impound dito ang pareha plate number nya mo tong iya kong gitaga copy ana siya mama yatats ni mama sa reklamo mama nya dili lang mi kahatag ni picture mama anak kana ray lang yatats okay ma'am mo to ni balik ko diha sa kuan na toy kanang number bitaw ni kani asa ning ipaon number aning kanang sige be ikuan ko no kalakihan ni kini balik ni sa regional 7 ma'am ipakita ni nila dito na pud ko nya mo tong ingko pwede ra sa Lunes kuan anang sir kay napamila ka pagka Friday nya mo to pagka Lunes Junto dito na pud ko sa ma'am bago pa ni nadawat na mo imong reklamo ma'am nya kung mamusay paagi ani ma'am nga ako ma'am nga kuan ra ta ma-cancel lagi ning alarm ma'am aron ma-renew ni among rehistro ma'am aron magamit ning motor sa may process ma'am ani ma'am dugay-dugay para ba ning processing ani ma'am nya mo tong pila man jud kakades ma'am siya 20 days or kapin pa or sobra pa gyud anay ko sige ma'am mobalik lang ko ma'am mo to pag mga 26 ni balik na pud ko diha ko ma'am kumusta naman to kung complain ma'am siya ma'am okay naman ma'am kanang si uman na manghipi ani ma'am kunya ma'am usay paagi ani ma'am dili gini ma-cancel ma'am nga naram kan sa computer siya dili man mi kakuan ani ma'am kay mo adto pa man kan Sir Glenn Garasulan ilang head gyud
Kunya man siya, wala man si Sir Glenn ani niya. Moto nagahuna-huna kung magpatabang na lang tingay ko sa DYHB ani. Di ako ni Sir Benji. Mga 10 PM tingay ito, sobra ba? Moto ingon si Sir Benji, yung sa problema, moto tunganan na siya. Siya akong tawagan si kanang engineer ga Apolinar, assistant. Siya tuan ni dito ma'am kay kanang maghuwat si engineer Apolinar nimo. Mo nang note gihatag kini. Ang pangutana mo din mabasa sa IP attorney kay pagabot ako, gisugat ko sekretary siya, masulban na niyang problema ni Nay. Ano siya, salamat unta ni. Mamay siya, ipasiroke lang ni Nay. Kaya ron kayo nagkopya. Pagbalik na ako, akong ipakita dito sa staff nila. Kung mamasa de si Sir Adin. Siya ma'am, wala na may problema si Sir Adin ani. Kay si Sir Glenn naman yung huwaton ani kay sana mo explain ni mo ani kung di ba akong ipakita ba gikan ba yun ni Sir Paulina or mabasa niya. Siya okay naman ni si Happy may ang istorya sa staff. Kunya ma'am, asa di si Sir Glenn dili pwede niyo katiksan ma'am kaya ko ma'am mao ra gyud nilang gihangyon ako ma'am nga ma-cancel ra gyud ang mong kuan alarm ana aron rin niyo ang mong resto. Siya ma'am wala mo si Sir Glenn ani ma'am. Pato siya kunya man usa naman sa kumubalik. Siya June 30 ma'am. Ari na gyud Lunes man na balik ko June 13 naging istorya gyud ko na Sir Glenn. Ako sing explikaran ng kung mato sige sa ganas computer. Ya dugay-dugay jud may istorya 2 hours tingay to kapin. Siya ma'am dili man ni madali mong kuan ma'am yang itawag to inta papicturean dito sa impounding kuan area. Ya na jud itong motor chassis ug engine number pakuha niya. Siyang kuan ko dani ma'am buhatan pa nagresolusyon. Kaya ron kay mo pirma pa si Happy. Mo pirma pa si director niya balik kong Manila niya. Mao to na dugay kung ipasuwat unsay gikan pag renew ana unsay kung mahitabo. Mo ni suwat sad ko niya. Mga hapit naman lang to alas nun si media. Siya ma'am, napam kay laing lakaw ma'am nun. Kung napalagi sir, mabitaw na problema ko ani sir. Kay, sige lagi kong lakaw sir niya. Gini, pag gini masulban. Sa ako lang yung trabaho on mama niya. Mutawag lang minimo. Ug unsang mahuman na. Kay dugay-dugay, maging problemahan na siya. Kung sige sir niya, namagin mo ng istorya god. Ni pauli ko. Potong ning baali ko tong kuan. Kung magsige ko ginani wala man gyud sila mong tawag yang tawagan po puto ni balik ko tong Friday na puto itawagan nito ni Sir Benji di man wa may manubag yung saan man ako paghibaw kung saan na latest na update na Sige lang, ato lang suwayag tawag si Regional Director Glenn Galario karon, no? Unsay mahimo to ani? masulbad ra gyud tanas magkuan ko lang ipangita Kaya mo man nagipasolve sa off-air, no? O nya wa mo da. So ato ning tagaag pagtagad mga kaigsunan. Actually na yung mga problema na mo daghan kay ni kada adlaw, no? So natay mga staff sag ni tabang na to. Pag-solve ani mga kagalaan kay di man matabang ni patinaghana. Unya di madaning ubanda ato na mahigalang kini ni ang kuan. Dadon sa kahanginan, no? kung Sir Benji kung mapaabot lang ko attorney Sir Benji pero makaistorya kung magpatabang nang ikuan problema kay wala ko kasabot ug asa ko patubang. Oo. Kay murag ka nang kuan na kay basta di ko katog hindi magabing magunahon nagisa may mutabang na ko ani nga masulbad lang yun ron gamit man ko kay na ang motor sa akong bana sir kay every month mauli siya sa probinsya ba kay tamay mong balay dito nya sa pagkakaroon wala namang gamit kay ni magawas og highway kay saan man na nga madakpan na pud Simbako Atong itaw ganon si kinani ang Regional Director Glenn Galario. Di pa mo tubag balik-balikan pa na to tawag aron nga ato ning mapaabot niya ni kay daghang tag pangutanaan ni kuyawa ni no og kana na ang imong motor kay nay maghimo bagdautan ba ang imong plate number may sundugon kay nya wadtog manulis ba ka dito Hesus Ginoo ko ikaw may maamong ang imong motor pwede ba din nana kini mong plate number may kana tanaw na nila na may mga chassis numbers na may mga kuan na tanawon man usa man nga motor kay kining iyang motor mahigala ko man Mio man. Nya katong motor dito to sa impounding area? Ang smash nga motor. May nagtabi sa attorney ko tong si Sir Glenn ug kato yang tao yung dito sir gipapicturean yun niya. Sige. So naamay kuan dito, lahi ni iyang motor dito nga kuan nay na impound gud nga motor mahigala. Ang problema, mo nang ipangutanan nalibog ko nga sa 11 years karon pa nahitabo nga ninana na pareha pag yung file number ingon na si Sir Glenn nga wala di gamit imong plaka ma'am gikopya ang imong kuan plate number wa ka kabantay ang imong plaka gikuha dito ni gamit sa piso motor mo ni pangutanan diha nganong na inana na labi mga kriminal nanaol ba mga kriminal dekin sus kuyawa mga kagalaan pero kini gikopya gid imong plate number kay to man dito sa bikas motor nga lahi
O sa tanang number ang imo pag mo natripan. O mo unsa man to tagi ato motor dito tagi inyo? Dili. Wala may kailato, sir. Nilson may nga na sila na-record. Nilson niya. Mabitaw nagdadyog ko ORCR ka kung ipakita nyo nagbuhat kong note. O niya ning ORCR. So imo gining plate number. Oh, mao gini Okay. original namo kay original diri akong gidada. O naman yung original. Photocopy ra na akong gikuan attorney. Okay, Yamaha man din no? O make Yamaha. So maklaro man din Nya ma-check pa sa LTO nganong madlangan man sila nga naman sa computer nila na. May lang rason nga buhatan pag resolution, buhatan report niya magkonsulta ko ba kana pangutana gani ko kay murag naglibog na ko ba lang dili ma-cancel man na dayon tik inam na sa computer mo kung anong moingon na siya nga daghan pagagyan resolution niya report niya pirma pang head pirma sa director niya ibalik pag Manila aron mabalik sa original kuno ang So dugay-dugay na kay April 30 pag unta nimo pa rinyo. April 30 kay advance kay mi 30 man na iyang kuan na attorney. Nya mo advance may kay di lagi gusto kong anak kanang mag penalty unsa naman na sobra pas penalty ng naabot naman nung process. So ni aning imong certificate of registration o ang official receipt nga niya. So at least nakita na sa LTO ngila na lang wa pa ma cancel wa pa ni makuan. So pa ka karinyo hantud ron. Wala pa. Motor na pa sa balay. So atong gitawgan ron si Regional Director Glenn Galario sa dili sa Land Transportation Office aron nga ato ning makuan mapaabot niya ni mga higala although napaabot na niya ni ato siyang pahimduman ani nga sabay kalaki ani anong nalangan-langan man ni ang uban ani gud mabalik-balik kadugayan mo kuno na makangano kang gibalik-balik man ko baka na sila laing tuyo nako ining kalaki kapila ka balik-balik kalima na to ni Sir Glenn akong kaistorya kalima na to sus Ginoo ko so kadaghan gyud ka adto ka sa LTO sa Mandawi ano pa ka sa LTO sa regional atong 26 office kaduha jud ko nagbalik gikan ko sa 7 pagarin ako Sir Benji dito ko sa banda ko motong di pa na kay ko kay Sir Benji masulban na sa tong secretary sulban na ni ma'am nya unsa pagkasulbara nga wala man na mabasa sa IP ang note gikan ni Engineer Pulinar kay humandan daw sa IP si Sir Glenn na po kuno pambuton motong giapabot yun ako Sir Glenn pagka June 13 nagistorya gud mi explicar na ko nga sige siya nga sa computer niya motong tawagan yung staff ato tawagin ni dito sa impounding area na dito sir mo ni nadapit sa may mangga asa nadapit nilang ingon naminaw ra ko kay ingon siya piyong sa demo mama kay dugay-dugay mo na istorya mo ginato lang istorya ba ko sige maminaw ko mo to nagkaunto naman gyud nagkaunto man to siya dugay pag yun imong problema ma'am kay buhatan pa nato ni resolution report kini mo report ako ning attach sa mong report niya mo pirma pang hipian ni mo pirma pang director dayon ibalik na po kunong Manila ana may ampung niya mo to siya na mo kay lakaw lain ma'am kanang kanila niya ko palo apal lang niya kanin pero ako ning trabahoon ma'am ko palihog taon ko nangintaon pa kay ko palihog taon ko na Sir Glenn kay Marinyo na nimong kisa man to nga Glenn pasabot nimo Glenn Karasulan head na niya dito Glenn Karasulan dili si pabot dili sige, kaya atong klarohon ang anong nalangan-langan man kini ko magbalik-balik mahigala niya nalangan-langan klaro naman na kayo nya malangan-langan magduda ta nga dunay nakuwang o dunay kinahanglan ha medyo makaduda ba lang mo na nga kinahanglan masulbad nila ni nga unsa ning kalakiha kay niya ma iyang original official receipt ang iyang original nga certificate of registration nga kining maong plate number nga ni plate number kini nga plate number JA 81605 mao man nga plate number ang iya yung kuan kung tan-aw sa computer na agyon ni dito nga Yamaha da ini Mio inana confirm lang ni Sir Glenn confirm ang gyud no confirm naman sa pamprokasiya sa proseso ilang gikinahanglan mao akong gipangalibgan attorney magabiing ko asa man di ko modangop ani nga masulbad ni problema mo tong naka-decision na gyud ko nga kay magsige magkong tanaw sa imong programa sa YouTube madto na gyud ko nihangi gyud kon Sir Benji nga makigistorya gyud ko nimo atong Friday nga ug mahimo atong paabot gyud ko nimo sige atong kanon wa mangaut sa ang taga LTO samtang nagkuan ba sa ngaut sa mo anak man ang kaut anak mura bag kuan ba usahay wala mahigala agi ka to katawa pero mga tarong ng taga LTO ha nanay uban po tingali nga mga kuanda sa diha
Doon na po ibang mga Taraw langanan. ni Sir Glenn ko, Sir Glenn, kanang ako pa siya nga nang istorya lang bakit okay sa nanay. Ko Sir Glenn daghan ko mga negative comments gyud madunggan ani. Limang ako di sa ko motuog gyud ani siya. Ayog to ana ma'am kay kanang dipindi para namo dili na kay maho maka-fix sila na. Bitaw. siya. Oh, na may mga buutan po na diha. Mana- Na po iban yan, nga mga lituhon sa. Katawa lang mi ba kay Oo. ingom siya piyong sa dami niya. Sige sa computer. Oo. Ito man hawag na lag istorya na mo tong sa iya pagtuwa ng mga kuan sa mga Ita mo tuo na, mas ilang aksyonan po ni. Aron hindi mao na makatuo kita. po ta nga. Wa gyud mga buutan gyud sila. Hindi gyud. Kung sa imong kay adto ka opisina sa gobyerno langan-langanon kanya mga out sa opinaana pagka ana sa may ana mo lahi mag ana kaut o binuang ni mga raket. Hay mga higala. Unsa naman na wa pa makontak si Sir Glenn Galario? Ha? Wa pa makontak? Sige ko no. Na? Di pa? Sige. Karon taon lang ha. Okay, hindi kin anya lang taon ato lang tawag ko balik sa off the air. Basta importante na na to sa on the air ni. Oh, nya ilang tubagon kay lisod man kay ilang-ilangan langan. Makaduda mo kuta nang sige balik-balik pabalik-balikon ka. Dito bitaw na opisina sa gobyerno usa dito sa kuan pod nya balik dito kay mo pirma pas pikas kuwang kag requirements sa sunod hala kuwang man ni kuan wa man sulti tanan usa dai kuwang na balik na pod pagbalik to kuwang ano ba ning kuan ha so dunay na kaingon nga unsa man kinahanglan day ani sir nga aron nga madali nga na ay kuan dito na nasaysay na diwa na kuwang Okay, so sige lang. Ato pasultiyon sa skin ba? Aron nga, just to establish day nga, unsa ba? Daykin, kumusta? Atong gitawagan ng LTO ron. Atong gitawagan ang direktor sa LTO7 si Director Glenn Galario pero several times nga atong gidaya lang yang cellphone wala mo tubag so ni kontakta sa landline sa LTO Region 7 o niya ang nakatubag Attorney Rufil giingnan ta or gi-inform ta nga doon na day ongoing meeting si Director Galario. Sige. Maunsa orasa ka na mahuman ang iyang meeting, wa pasulti pod. Wala pod mo sulti Attorney Rufil ato na lang tingali ning follow upon on off air na lang. Okay, sige day. Salamat kay Daykin sa paghatag panahon. Og sa atong pagkontak sa dito sa LTO. Now, ato pabuto kadali ni. Kay nag-meeting pa kuno si Sir Glenn, ha? Katong time mo dito ko na Sir Glenn karosulan silang head kuan ko no kanang leave. Atong tawgon kadali ron ha. Pabot sa tos gawas kadali. Oo. Kaya ato ning Ato tawgon sa balik. gawas sa- Oo, sige.